Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Ako nang? Unsay nang? Ngano wa ba ko nimo sang pita aron man ni hapon dito sa akong lawak ha? Ngano wa ko nimo sa pita? Ay, wala ba ko ma-inform nang ay nga apel de ka. Apel de ka na ko sa piton kunting kaon ha? Oy, apel. Tungod kay usada ko sa imong amo dinhi ining mansyon. O kay amo na magkunin mo, buti pa sa butana, nga kinahanglan mo tahod ka usab nako. Ubusa, sugod karon, dili na ko musugot nga sampiton pa kunin mo nang, ha? Sugod karon, senyura na imong isampit nako. Nakasabot? Wala! Akapiste, kabisaya adto niya wa ka kasabot. Wala ko makasabot nang. Kasi sir, kung may instruction ko, iya mang in-Englishon. Ha, kita ka. Nitong, sticky note nga ni Asaret, kita ka ini. Kani ba, kita ka? Kakita man. Basa ha! O gano'n papasahon pa ba ko ni mo? Aron mahibalo ka nga in-Ingles. Mao nga kung may instruction ka na ako, nga, diligi ka nila ni sir, in-English sab kay, mo man na naanda na ako din eh. Ataya, good. Anak, gid na. Ang saman, sugda na nima. Kaya kung mag-construct pa ka rin sa imong in-English ba, mo ato mo na ako sa kwarto, ha? Kaya gikapoy na ko. Mupahaway na ako nang. Tuktuka lamang ko niya ko kung humana na ka. Ha? Sige, bye-bye. Hoy, animal. Animal, ayaw kong biyae. Hoy, he. Yes. Yo. Me. Yes, yo. Come here. Okay, I'm coming. Yes. Anything? No. You. Ay, usya naman yun, ay. I or you? Yo. You start today. Start ko today? Nahagba naman ko nag-start din eh. Ay, sos! Ay, sa pagtingog di, ha? Mo pwede ka lisod-lisod ta din piste. Okay. Faster kay I'm sleepy na. You start today to call me Madam. Because I'm your piste, oy. Sa gay in English, sa amo. Abi pa na ko, dili pa ka senior. Limtano naman lagi ka. Dili pa kitudluan naman ti ka anak, ha? Nga ay in English sa amo is monkey. Monkey ba good, eh? Monkey lagi. Amo good. Amo. Hala, sige. Isumpay na. Ay, okay. You start today to call me Madam because I'm monkey. Okay? No! O sa ino? Hindi English na dako, ha? May sayop! O sa may sayop adto? O sa sayop adto? Ay, naingo magukang nga today. Unya kay gabiin naman karon, dili na today. Tonight na. Ay, uda ay tuod, no? Sayop yun ay tuod. Ay, maumang gani. Sige. Usba! You start tonight to call me Madam because I'm monkey. Okay? Okay kayo. Ay kapiskot. Gipa in English pag yung kunin mo, magkasabot raman dito kag binisaya. Ay, asaman, gusto ka nga magbinisaya na ta. Laisab kayong dele. Nga no, maglisod-lisod bang yun ta? Kung magbinisaya na lang yun ay ta. Sige. Magbinisaya na lamang ta. Maayong gabi, Madam Unggoy. Matulog na ko. Uy. Unsa to? Hoy! Unsa to imong gisampit na ko? Madam Unggoy! Ay, piste.
Ngano may unggoy man nga sumpay, madam? O sa man ay in English sa amo? Monkey. O di ba? Ang unggoy, usa ra man na. Mo nga, maing gabi ni madam unggoy. Animal ka gyud nun eh. Leche ka. May adlaw ka ra gyud ako. Hoy! Balik dire! Hukari ko! Hoy! Aw, animal, wa na gyud mo balik ay. Dayon na gyud og biya. Ay, leche! Ako lang mag-init sa mga sudan. Grrr! Kadili basta sa oras, oy. Ay, buntag naman sab. Time pa. Uy, hala, lahos-lahos lamang dito kung katulog kagabi. Kan mo ka na. Kaya wala may, mamukaw na ko karan. Nga, magpainit sa ilang pagkaon. Nga sa ato pa, walay nangaon. Hala, inito na lang nako ang sudan kagabi eh. Ay, may gani, kaigo-igo rang akong giluto. Alang sa pipila ra gyud ka mga tao. Inito na naman to nako, nya magluto lang sa kuglain para pamahaw kay dili ra baganahan si Sir Jaime migbahaw nga sudan. Han, maligo na kog dali-dali aron nga makadigamo na ka. Uy, hala. Nagaon sa mga babayana din sa bar counter. Dili siya matulad. Agway. Hala, nagainom-inom magkito siya nga siya rang usa. Baya, gatulo ba yung laway nito babayana? Hubog na tingali kaayo na kay wala naman makabalin sa ihag kwarto. Kiat lamang naon nitong tigulanga. Ay, bahala ka diha ay. Nagtulingig lang dagway ni mo ay. Kaayo rang hungitan og asen. O sa kigikaon nito niya nga, nagasinang pa mang simod ini niya. Da, bahala ka diha ay. Mula hus kusina. Oy, hala! Hagi namang adobo din he! Hastang coleslaw? Wala naman lagi din sa ref! Okay, imposible mo. Imposible kayo mo kaos sila si Sir nga sila rin mag-inis sa sudan. Ay, nito. Makaluto na kong pamahaw kay wala naman yung adobo. Ang akong inununan na ako ang initon kay muuna na lamang kong kaon aron laos-laos na kitong akong mga buhat. Lami ito kay isda sa bato. Nya, gidaghan sa nakubutang og siling nga espada og ingon man tamates, ingon man hasta bombay aron na humot jud kay akong inununan ba. Gikaligo pag yun nako sa mantika. Ubay-ubay na sab ang makaon ako nito ran. Kalami kay iparis ang init nga inununan sa bahaw nga kanon. Kito, mao kita kong gilutuan sa akong inununan. What? Hay namang inununan ako din sa kaldero? Wala naman lagi kito'y sulad. Uy, pastilan. Ayaw akong inang gisungkab sa iring kay wala na bigyo iring din eh. Wa man may iring din ito sukan. Uy, tabagak. Naa na di ay, oy. Katong nakatulog sa bar counter kaganina nga sinaw kayo og simod. Gihurot niyag sudan, gisumsum siguro niya ang tanan nga sudan. Pastilan ito niya. Karong kababayana ka, imong gisungkam, laki pang akong inuunan, ay karon ka! Agay ang akong batang kasakit. Hala, patay! Nahulog si Carmen! Patay! Animal kasakit. Akong duga, burag na bungol. Unsa magkataong kalit nga bibagting. Takom sa kalira? Ay, animal ka. Ganong naabot man ang kaldero din eh. Ay, nahulog tingali. Nga anong din man mahog? Nga ikaw, nga anong di ka man sa nahulog? Ay, lain sa kayong adto ko mahog sa sala nga din himang ko nakatuog. Animal kasakit sa kong batang. Di, sa pagkanya mo tanaw lang ka.
Tabangi ko diri animal, tabangi kong pabarog. Uy, hala tuod. Dali. Kupot ako ang kamot. Tabangan di kag pabarog. Dali, gunit. Ay, agay. Dali, bangon, dayon. Bukatan ni mo kalagoy. None! Ay, sir! Ay, agay. Hala na unsa man kanang. Nahayang lagi kanang. Gibuhian ko ni mong kalit animal ka. Ngawa pa ko makabarog. Hinungdan nga, nahayang kong balik. Peste ka. Mapay sakit kaya kung batang gisamutan pa ko ni ma-animal ka. Ay, hala ba o ba to? Ali. Kupot na kong balik. Dito. Agay. Ay. None! Sir! Sir, anak ko, sir. Buhiin ako kay unahon sa akong dool si sir. Ay, animal. Gikalitan na sa bukuhang akong kamot nga mikupot unta niya. Busit yun yung babayhanas ako kinabuhi. Katulad na nabundak ang akong sampot leche. Sir, Jaime! May isugo ka na ako, sir. Natuog pa si Dani. Kinahanglan kong mugikan og sayo. Kay layo sa nangadtuon ako nga site. Alang sa bagong tukuron nga building. Ay, unya to, sir. May itugod ikaw? Yes, gusto kong ikaw mismo ang mumonitor ni Dani, ha? Kung wala na ba siya hilantay, lakip na sa iyang pagkaon. O gusto ko, nawa na ilaing makasod sa akong lawak. Ikaw lang. Gusto ka nga ako'y mabantay ni Daniela para nimo? Sa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!